Miarangkada sa team standings ang Letran Knights ug beda Red Lions sa ilang kadaugan sa NCAA Season 100 Basketball Games ni adtong Sabado. Misa ka sa pwesto sa team standings ang Letran Knights dihang gipildi ang LPU Pirates sa dula niadtong Sabado 78-66. Gani miba na itong punto si Kevin Santos sa iyang double-double performance ug nakakuha og 17 points, 11 rebounds ug 3 blocks aron makabot ang ilang ikaunom nga daog sa NCAA Season 100. Samtang nahimong kulbahinam ang dula sa beda Red Lions ug Perpetual Altas kung asa nanguna pa ang Altas sa halftime ug hapit masayang ang double-digit lead sa Red Lions versus Altas. Apan miarangkada ang beda Red Lions sa hinapos sa dula hangtod makuha ang kadaugan 63-62. Dakong tabang ang mga puntos ni Jomel Puno nga milabay og 16 points ug 8 rebounds. Samtang may tabo na ugma ang finals rematch tali Mapua Cardinals ug beda Red Lions sa Mall of Asia Arena alang sa triple header sa paghuman sa first round sa NCAA Season 100 sa alas 12:30 o alas 2:30 sa hapon nga makita sab sa GTV ug Heart of Asia. Apan una kana magsangka ang nag-una sa team standings nga Binil Blazers batok JRU Heavy Bombers sa alas 11 sa buntag ug EAC Generals versus San Sebastian Golden Stags sa alas 5 sa hapon ug makita sa Heart of Asia.